Kapin usa ka libo ka mga bata ang misalmo sa Summer Kids Peace Camp nga sagad mga pupil. Natapos na kagahapon Hunyo 11 ang tulo ka adlaw nga Summer Kids Peace Camp sa Arakan, Cotabato Province. 1,076 ka mga pupil sa grade 5 gikan sa South, West ug North District sa Arakan ang nahatagan og kahibalo aron mas mapalambo pa sila isip mga responsableng lungsuranon nga dunay disiplina, matinahoron, dunay salig sa kaugalingon ug abli sa nagkalain-laing nga kultura ug pagtuo og relihiyon. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno nga nagmalamposon ang aktibidad ug gidaig ang dedikasyon sa mga facilitators kaabag ang PNP, AFP, BFT, DepEd, ingon man ang mga ginikanan nga misuporta sa programa alang sa ilang mga anak. Duha ka mga campers gikan sa Katindo Elementary School ug Lanao Curan Elementary School ang nakadawat og bike gikan sa programa sa probinsyal nga gobyerno nga Padyak para sa Pangarap.